Hello guys, madung adlaw natang tanan, sukurong adlaw guys. Manguha ko og inutbong aw kanang hilbah kay si Aliana. Gabi kuno is nanay kay ko diha. Mata kanang nay nagsuka. Basag tae ko no. Nahadlok si nanay. Gidugo man day pud kita kus ani rola kay kami may nagdog, dari maning dog na. Dugo. Karon buntag sa do, kadong singot. Nagsuka di ay. Ang gipanguag ko dari hilba kay hilba ging nanay hilba biyabas o karnaba. Mo ni hilba guys. Mo ni hilbas among lami ni si Jai kuan sa ininit tubig. Ja dapat kamang biyabas dari guys. Ang daghanan na ni si Jai og bunga. Si Lixie di ay tuwa sa Jampapa. Dito nga. Sana kami. Biyabas. Ang biyabas guys, ang dagana nagbunga na. Di maklaro guban. Ato na pagkus karnaba. Mata karna. Uy! Na may karnaba. Uy, dapat ay daginot. Karnaba. Diyan na. Uy, may. Sige na. Hina-hina, di inom. Hindi pa man tayo sa. Hup, dyan. Init pa tayo sa. Arong maintag kuto-kuto. Kaya nga nung nagsuka ka, warabay kwarta. Daghan pud. Lut. Unsa tong gisukang Aliana, nay? Nay? Unsa tong gisukang Aliana? Unsa day mong gikaon gapon, day? Unsa day mong gikaon gapon? Pizza tayo sa. Anna. Pizza og nga nagka-ice cream. Pizza og ice cream. Kikamote guys. Dali kaya tang hop dyan man. Aray ko. Hani day mong gibati day? Bogor puluh. Grup na magbalita. Ya, paniyang kaki siya mga rin. Dagay. Pagkapitan niya lang, kaya may gabuhan niya, papaliyot na lang. Pula-pulit lang, ito mga Bakit pera Di na, sige. Muna ijaha, aron may tag kuto-kuto. Awa ko. Awa ko. Di ba? Hape, mawa na na imong gibati now. In Jesus' name. Tali day. Tali. Sa gibuhat ni Liktis idang papatay sa. Ligog dagat kay ubong. Ang ikaw, ang kayo ligo. Sukam. Hani may mong gibati day. Kanang dugon ka day. Sakit agi mo. Magsakit agi mo to. Ano man? Tidan tayo sa. Dugon tayo sa. Tijan o. Nisuot ang mata tayo sa. Ningsiyo tuwa. Oy, simba ko. Diya, di maglaba di mo. Manuon tayo sa. Magsakit. Grabe ti Duli. Magsakit rag tijan. Nabuhili ko da. Nasama na til. Lain ko na nasama siya ng kumit ng marami. Oh. Bila, tingnan na. Ay, kung katiri tayo sa, yung nagsuka ko tayo sa, nagsukan po ko tatiri.
Kuwan ba? Kami yung suka nga. Handip ka ang natin. Huwag balik mo, ano eh. Hey guys, dere nihatag dito tayo grasya. Imagine o biscuit. Isang amigo, sinong aloy libres. 62 na dahil papranin na. Na po agsud plus 1. 11. Kaulan! Energy. Na yun. Mabutan din yung aloy, no? Kalimot ko pangadog suka ba? Magtuin na. Kasinari na. Mapamlagi sila ti Alin ay. Kuwan ka entero. Intero, ubay? Mahado ka niya. Tagnong aloy ka. Makaroon na mo. Matag na mo kung sa kuwan. Tensyon na. Hindi mata ng diga. Aso na kuwan. Kaon mo ba niya ay? Sarap sito. Dahil na ito na o. Ang sana na, arthritis. Bawahan sa tuwan. Hey guys, dako na rin sa ubos. Kay gikan ko na ubos okra o itong sili. Ag siling na kay namunga na. Itong ahawa pa man. Nakakuha ko okra niya. Maguna ko na to. Ato dapit kay wakadyo init. Uy, mga kadyo. Magkanon pa. Daghan pa ng okra ha. Ano ko ilagay yun? Wakay uwi pa nila. Ag mga may natuon nga mga sakdanan. Ang bili na nga lang nila sa dalang sa kabinan. Sa ano siya? Kaya natin kusubli. Para sa mga na ito kusubli. Darag sili guys, namunga na na. Kananay. Na mga okra. Nag-harvest ako das okra ganiya. Namubo mo ko. Kuan ha. Gunahan na nina ha. Dari ko dapit kay landong man. Kay iluoy, way guna. Sagbut.
Kaya guys, mapanihang agi. Tawag kong nanay kay magligo ko ng panda. Kaya wa may ligo, wa naman ay ligo. Powder day nay. Karon tibo ko nga powder sa mo kung bugbog. Kandi. Nganong guti nga magikog. Ara maka ani bang balibo nga san eh. Ah, Check dira na. Kuha ni globe ko no.